Ay, tarong talay ka dili magtukludan ay ha. Sige, pagtarong kayo matagaan. Ay, kanang mo insert na ron ay di gapangayo na dili matagaan. Ay, naunsa man ang paghinay mo. Okay na silingan. Talag tarong. Sige, manghatag na ko. Kina ko ipanghatag yung mga kwarta. Isip usan ni kapahalipay nako kaya ako among mga silingan. Og puhon pud niya ka ug kamoy madato. Ayaw bi pud kay mo kalimot nako. Ay, di bigid mi makalimot ni mo, Yaks. Gawas siguro og mapobre na kagbalik. Kalimtan gyud ko na mo. Aw, ikaw Papi Birds kay nakadungog ko anay mong pulong karon. Kapunuhunan na nung kung di ka na akong hitagaan noon. Bali pa rin si Buwes. Mura po kagwa kailan akong batasan. Pasiyaw ba? Bulubinuang ragod. Bawala sa kalaay. Ah, di good Papi Birds. Lagaw, pulot dira. Kaya di ka na ako tagaan. Bilats ka buang, Yaks. Di bigid ko musugot ana, Yaks. Binuang rabito nga kuha. Naon supog ka? Ah, dili good. Pahawa dira, pahawa. Ay, dili. Pahawa na ninyo. Yaks, dili. Ayaw ko wala. Ganiya rabito kong talayhan, Yaks. Ganiya pahawa. Ayaw ko yung pahawa. Kwarta na binayaks. Maniguro bigid ko makwarta na. Uyog. Ay, di gapon. Useless gapon yung pagtalitala ni mo na di gapon ko na ako tagaan. Ay, di mole. Kamatay ka. Ay, na. Mayroon mo gaba na ng kwarta yatag ni Boyaks. Sige, sige. Talag balik. Haripen. Oh, isa kalibo. Nya, usama ni mo ni sa kalibo, pen. Kanang kuan lagi Yaks ipalit og mga palaliton. Unsang klaseng palituno naman? Kanang kuan Yaks tanduay din parisan po lamang ako Jamaica. Oh, kanapin, maayo na. Oh. Oh, dapat ipakapin ako. Ipit og pulutan. Kapin niya guys ha. Salamat kayo Yaks. Kanang wala pa kay lagi ihatag ani. Pwede ba? Ay, lako na to. Mangita po kag dunggang. Lako na to. Salamat. Aray, sunod. Yaks, Mer. Sa kalibo oh. Nya, usama ni mo sa kalibo. kuan lagi Yaks, kanang ako ipatad anong swertres kay basig kaloy-an mo daghan. Aw, kana mer may nang pagkaplano. Dahil sa kalibo. Iurot nagpatab. Tag-kinintos rumble target. Salamat kay ani Yaks. Antay madato ka punahaw. Pabungol-bungol niya ka. Salamat kay ani. Ay, sa pela. Lako na. Aray, sunod. Ding. Yaks. Isa karyot ha. Ulat ako ninyo ha. Kay magadugang kong kwarta. Kay maragkulangon na gina. Pabutaw karyot. Sige Yaks. Sige Yaks. Unsay na ang anong gatalay mo? Ay, si Buyak, ang hatag og kwarta. Ang hatag kwarta? Si Buyas. Sure mo? Ay, naman na siya dili mo tuon ang hatag lagi. Natagaan naman gani silang tipin o si Elmer. Yaks. Buyak. Yaks. Buyaks. Yaks. Asa magka-squared? Si kuan kuno Buyaks manghatag mo kunong kwarta. Oh, nang hatag dayon. Ah, mao lagi. Magulat kong Buyaks. Ay naman ni siya. Talay oh. Naman, mga mutalay pa mo kung namo ko lang tuyo ni Buyaks God. Kami diay naman pud may tuyo ni boy. Katalay jud may. Talay diha oh. Ay, ni siya. Nang namo ko importante ng tuyo ni Buyaks. Mangluod, manguan po ka mangige. Talay diha boom. Kasi tawa diha ba? Ni siya. Hanira ko tite. Naultas ka ng talay oh. Nanay tuyo nila. Lay po kong tuyo. Lay po ko. Pagkasag ay ko ninyo. Hawa diha. Ay naman ni siya. Tama. Sako nang nawong. Ay naman katiting igihan kay kang tawhana ka. Di mo talay. Tawo kang. Oh, aw, dito. Kuha ni ako nakauno. Ikaw ba? Kahit lang makapanlodje. Ay hatong likod. Nakubuk ni mong nipis na kayo. Hatong likod. Oh. Ato, Leo. Sipat man ka. Are oh. Liyo. Ano lang man ka? Leo ka. Hato ka oh, ulahe. Lagi. Bali mo mga dalo kay mo kwarta. Ang gastorya mo pag dili ka ng kwarta na ka. Hato kang ulahe. Yak. Oh, balik ka. Ang sumla na nga hiwi ba ng tarong talay ninyo? Yaks. Ay, matay ka scored. Ikaw naman po niya di ay. More kay nakadungog kung nanghatag mo ko nagkwarta. Kaway po pagtarong mong talay dinaon. Gusto mo Nya ikaw, talay pong tarong nga daw. ha? Ano man? Ay naman ka na. Wala kita ni mga tawa niya. Ang katarong ni talay ganyan rin sila niya ka mo salod ka dito ana eh. Mugan ito. Mugan talay ato oh. Senior mo na siya. Sakit kayo. Gusto mo. Uy, kay kala ka to tarong ka to talay. Ikaw, balik ka to. Ano ko ito ni mo? Ay, sus toyo. Lakaw talay dito lagi. Ah, tingo. Usama ni mo ning sa kalibo. Kuan Yaks, akong to ipuhunan og hantak Yaks. Aw, kana mo ni saktong sugal. Unya, papari uy hantak ro nang wa man dagway kinamatyan. Mangita ko Yaks ug asa nang naihantak. Aw. Nanala.
Sarapan ng mga puninarya to, pangutana og nabay namatay aron makapanghanta ka. Ay sa kalibo. Sige, sige, Yas. Sige, ayo ha. Ayo ha pagantaw. Ore,